Mama, a party girl, she just wanna have fun. Mga kapapa, niapod kita karong hapuna. Magluto ako para panihapon. Ginisal nga nilat ang manok Bisaya. Mga kapapa, ready na. Kapapa, ako ipakita niyo ang mga sagol. Patatas, sayote, atong manok Bisaya, ug ang atong mga halamas, tamates, sibuyas bombay, siling atsal, ahos, luya. Magluto na tayo mga kapapa. Mga kapapa, ito na sugdan pagluto mga kapapa. Ato ning gisalon mga kapapa. Ginisal, nilatan nga sinabaw. Bisayang manok. Kung tangag mantika, gamay mga kapapa para pagluto sa iyang mga lamas. Mga kapapa, atong painito ng mantika. Ato ilunod mga kapapa. Ahos. Mo katong yun ato ilunod. Ato isunod mga kapapa, sibuyas bombay. Kung isunod din mga kapapa ang luya. Mga kapapa, ang luya mga kapapa, ato ning lutoon pagayo. Atong humot mga kapapa. Ginisal na manok Bisaya, sinabaw. Susunod mga kapapa, tamatis. Kapapa, ato na ilunod ang manok Bisaya. Mga kapapa, ato ning pakusog mga kapapa para mawayang lansa sa manok. Kanya to sa buo mga kapapa pagpupus na. Okay. Okay na mga kapapa, hubas na ito ng sabuan mga kapapa. Mga kapapa, ito ng sabuan, ito ng palaton mga kapapa.
Atong tanaw ng atong nilataang manok, mga kapapa. Bukal na. Mao na yung atong nilataang manok, mga kapapa. Kining tupad nga kalderin, mga kapapa, ganihan sa among paniudto. Ginataang tulingan nga may talong. Kung ako mapakita nyo, mga kapapa, gumikan kay nag-inusara ko diri sa kusina. Si Papa Edwin. Ato na ilunod ang sayote, mga kapapa. Sayote. Pero malata, mga kapapa, ang sayote madungag kalata sa manok Bisaya. Atong tabo nagbalik, mga kapapa, atong paabutog pila ka minuto nga malata ang manok, mga kapapa. Atong ukban, mga kapapa, atong gimonitor. Humot kayo. Gahi pa, mga kapapa. Atong tabo nagbalik. Mga kapapa, atong na pong tanawon, mga kapapa. Okay na, papa. Mga kapapa, humok na. Atong isagol ang patatas, mga kapapa. Patatas. Okay, mga kapapa, itong paabuton nga maluto ang patatas. Mga kapapa, hapit na malata, mga kapapa. Hato ng asinan, mga kapapa. Atong butangag pa panglasa ang sponsor, Magic Sarap. Humot kayo, mga kapapa, humot kayo. Humot kayo. Mga kapapa, ato na rin kilawan, mga kapapa. Naman ang utag asin o sa atong sponsor nga Magic Sarap. Atong ilunod ang siling labuyo. Para mo hayang-hayang, mga kapapa. Atong kilawan. Oh, lami kayo, mga kapapa. Manihapon na ta. Shout out dahil sa akong pamilya dahil sa Cebu City. Judita Bagyo, Kerwin Bagyo, Wenesa Bagyo, Jewel Bagyo. Kumusta kamong tanan dia? Bye-bye. Kainan na!